Bloom where you are planted. Ang term na bloom, applicable niya sa mga tanom. Blooming ang usa ka tanom, no? Once usa ni siya ka healthy nga pagka tanom. Ang tanom bitaw kana mga kahoy, gi-design ni sila dili lang para mutubo, mo bear og fruits, mamulak. Gi-design pud sila para nindot, tan-aw og muhatag silag beauty sa kinayahan. Dapat kang masayod nga ang kinabuhi nimo sa yuta, gi-compare pud ni sa usa ka tanom. Gi-compare ni sa isa ka kahoy. O gi-design ang imong life din ni sa yuta para mo bloom. Mahimong blooming ang imuhang Christian life. Ang pasabot aning bloom, it means nga ang imong life mahimong attractive. Attractive ba imuhang Christian life? Kana bang inigtan-aw sa mga tao sa imong kinabuhi ba na is something nga ma-attract sila nimo? Na is something sa imong life nga gina-admire nila sa imong pagka-Kristohanon. Ingon ni David sa Psalms 103 verse 15, "As for man, his days are like grass, as a flower of the field, so he flourishes." So gi-compare atong life sa isa ka flower sa field nga naga-flourish, naga-bloom ang ato ang kinabuhi. Attractive ya tanawon ang tanom nga blooming. Kanabitaw ang iyang bulak, ginatugdunan og mga buyog. Nindo tanawon ang garden nga napuno kini sa mga bulak. It means ang Kristohanong blooming gani, attractive. Na mga tao nga na ma-attract si mong life, hala si sister, ganaan dyan ko ani niya kay taliwalas problema, nagalahutay, padayon, nag-smile, nag-ampo gihapon. Hala si brother, ganahan kay ko ani niya magtanaw, kay makita gyud ang kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Hala si kuan, bago pa ni siya sa Ginoo, pero iyang commitment sa church nag-grow. Blooming ba itong Christian life? Attractive ba ta sa uban? Abi nyo, ang pagka-attractive sa Kristohanon, dili ni mag-matter sa atong kahimtang materially, physically. Lahi ang blooming sa secular o ang blooming diha sa pagka-Kristohanon. Ingon pod ang Psalms chapter 1 verse 3, ang atong verse kaganiha. "He shall be like a tree planted by the rivers of water." Kabalubo mo ang kahoy once na tanom siya kilid sa sapa, tamis kay nagbunga, o healthy kay nagbunga, kahoy. Ingon siya, "brings forth its fruit in its season." Once ang kahoy healthy, mamunga ni siya sa iyang tingbunga gyud. Nabi kahoy, nga tingbunga na, pero siya, wag ya po namunga. Sa seminary before, na ay mangga, tubangan gyud sa seminary na mo. Katong mangga ha, di patambayan sa tag-iya. Ya, siso na ganis mangga, tingbunga na, matingalam niya tumangga ha, dili gyud siya mamunga. It means dili na healthy nga kahoy. Ang usa ka healthy nga Christians, nag-bear og fruits, na ay mga transformation, na ay mga kausaban, mapansin sa tao nga maka-appreciate sila sa atong Christian life. Ingon din eh, "whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper." Attractive ang Christian life nga bisan sa atong kasimple, nag-prosper ta sa atong mga desire. Nay mga improvements sa atong life. Nay pag-grow, nay paglambo. Dili man tanang bahin gipalambo ta financially, or di man sa tanang bahin parihag level atong improvement, pero abi nimo attractive ang Christian life nga duna gay paglambo. Attitude sa ato ang talents para sa Ginoo, sa ato ang pag-deal sa atong family, sa atong friends, sa ato ang conversation, sa ato ang mga plans, nahimutang mature diha atubangan sa tao, atubangan sa Dios. Attractive ba ato ang Christian life? Nag-bear brakag fruits. Ang usa ka blooming Christian life, it means nag-influence kag tao padulong diha kay Jesus Christ. Inumdumo karon sa ato ang generation.
daghan sa mga celebrities ang gina-follow sa mga katawhan. Ganda mo mga Facebook page sa Facebook na yung mga followers nga tag-millions, na yung mga celebrity nga pila ka-millions ilang followers. Abi nimo gina-follow sila sa mga tao tuod kay nice something nga gina-admire ang tao sa ilang life. Diba? Once na kay ganahan sa usa ka tao, ganahan ba ka the way siya manulti, the way yung attitude nga gina-present, yung behavior, ganahan ba ka sa iyang mga principles, ganahan ba ka sa iyang lifestyle, dali na nimo siya ginasundog. Influential ang tao nga naay something nga attractive sa iyang life. So ang Christian life di ay nga blooming or growing, dali ka maka-influence og tao. Inana ba itong Christian life? Once blooming ang atong Christian life, dili lisod i-convince ang tao diha dadun sa Ginoo. So unsa may pasabot aning to bloom where you are planted. Nga dapat kang mo-bloom kung asa ka gitanom. It means we need to accept the testing or the status or any circumstance nga gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hunungi ang pagsigig reklamo. Ayaw i-stack imong life sa pagpangita o mga negative things sa imong life. Dawata on sa gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi. And then gamita tong stepping stone nga mo-move forward ka. Ay sig reklamo sa mga tao nga di kaganahan sa imuhang mga failures, sa imong mistakes. Kung dili tanawa ang bright side, pangita guwe nga mulambo o mo-improve ang imuhang kinabuhi. Muna'y pasabot, bloom where you are planted. Kung naa ka na plant niya ng usa ka ordinary nga family, dili na excuse nga dili mo grow imuhang Christian life. Kung naa ka giplant sa Ginoo sa usa ka ordinaryo lang nga panginabuhi, dili na rason nga dili na ka makapeskwelag saktos imuhang kabataan. Kung diha ka gitanom sa Ginoo sa usa ka ordinaryo lang nga mga talento, itasin mo hindi nakakakitag nindot ka trabaho, profesyon nga ma-enjoy nimo imuhang life. Kung diha ka gitanom sa Ginoo sa simple lang nga pagpanginabuhi, dili na excuse nga imong life dili mo grow ug dili mahimong powerful ug meaningful imong Christian life. Bloom where you are planted. Wala sukad na sipyat ang Ginoo pagbutang nimo sa isa ka area sa imuhang life. Naay purpose ngon gitagaan ka na nga balatian. Naay purpose ngon gitagaan ka na nga klase nga tao. Naay purpose ngon gitagaan ka na nga klase nga problema. Tanan ilawom sa purpose sa Dios. Ug instead nga mo reklamo ta, pangitaa unsay purpose ni ana. Unsay lesson ngon gitagaan ka na sa Dios. And then i-apply sa imong kinabuhi og diha ka mo grow. Ingon ang Proverbs 11:28. He who trusts in his riches will fall, but the righteous will flourish like a foliage. Foliage mean green nga leaves, dahon, healthy nga dahon sa kahoy. Kani nga verse nagpamatuod nga ang pag-bloom di ay or ang pag-improve sa atong kinabuhi, wala nag-matter sa money. Dili riches, ingon din ni King Solomon. Dili ang ka-smart nimo, dili imong ka-influential. Wa ni nag-matter sa tanan material nga mga butang. Meaning to say, walay excuse gid ang tao nga dili mo grow atong Christian life. Unsa may status nimo karon, dili gid excuse na kay tanang butang atubangan sa Dios gitagaan niya chance gyud nga mo grow ug mahimong blooming ang atong Christian life. Si Moses, nay powerful kayo nga leadership si Moses gamit lang ang iyahang simpleng sungkod. Nangita bang Ginoo glain kang Moses? Inga ng Ginoo, kung unsay naa nimo Moses, mura akong gamiton. Powerful kayong leadership ni Moses. Simple lang ang naa niya, stick. Si Peter, nahimong usa ka powerful nga preacher si Peter og leader sa 12. Balo mo ang background ni Peter, mananagat lang.
wala ingon na ginuo kay peskulaon sa tika Pedro og kanang master's degree ha para maayo kay kamanulti. Unsay naabot ni Pedro, enough na nga nakita ni Peter iyang potential. Si Mary nga mother ni Christ sa yuta, na-attract ang Ginoo sa attitude ni Mary. Usa siya ka simpleng babay, dalaga, sa anak sa simpleng ginikanan. Pero attractive kay sa Ginoo ang life o ang faith o ang obedience ni Mary. Hinungdan sa tanang babay sa kalibutan, siya ang gipili sa Dios nga makabuntis sa ato ang manluluwas nga si Jesus Christ. Ay dun tong sa status imong life karon, na'y dagkag reason gyud nga mahimong successful ka sa imong kinabuhi. Si David, batanon pa kay si David, na-attract ang mga tao kang David o gusto siya nga mahimong next nga king sa Israel. Kung sa edad di mo karon dili na babag, again, walay excuse nga dili ta mo grow, walay excuse o rason nga dili ta mahimong blooming atong Christian life. So bloom where you are planted. Na ay purpose ang Ginoo behind nga dapat nimong tan-aon ug kung ans imo nang gamiton i-apply sa imong kinabuhi. Diha di makita nga tanang gitugot sa Ginoo di ay para nimo para mahimo kang successful ug mabungahon nga pagka-Kristohanon. Amen. So unsaon man pag-bloom? So this time gamiton nako ang principle sa pagpananom. Okay? Number one, you need to be planted on the right ground. Kinahanglan ka matanom sa sakto yuta. Importante ang yuta sa pagpananom. Of course, sa yuta na din na ang tulok, importante kayong nutrients sa tanom. Kaning itawag og nitrogen, phosphorus, o potassium. So dapat ang yuta nga gitamnan tambok. Nindot tamnan. Kung wala ni nga mga nutrients, dili healthy ang pagtubo gyud sa tanom. Abi nimo ang soil or ang ground. Sa Bible, ang biblical nga meaning or symbol ani is it speaks about our hearts. Kasing-kasing kinabuhi. Ang ground nagsimbolo sa atong kasing-kasing, no? Makapaminimize tas mga bata. Sa parable of the sower sa Matthew chapter 13 verse 1 ngadto sa verse 9 18 to 13 si Christ naghatag siyang parable sa mag-uuma nga naa kunoy mag-uuma nagsabwag og mga liso dito sa yuta. And pag sabwag sa liso, naay upat ka klasing ground ang natugpahan sa binhi. Una, ang agianan sa mga tao na mga liso na lagpot dito. Ikaduha, na liso na lagpot dito sa kabatuan. Ikatulo, na liso na lagpot dito sa mga sampinitan na sagbuton. Ikatulo, na nalagpot na liso dito sa sakto gyud tambok ng yuta. Now, nitabo, katong nasdalan, wala katurok ang mga liso kay gipangkaon sa mga langgam o mga manok. Kabalo mo, ang liso dito nag-picture out, nag-represent sa pulong sa Dios. Again, ang farmer nag-represent sa preacher, ang liso nag-represent sa Word of God. O ang Word of God, giitsa dito sa mga naminaw, ug ang yuta dito nagsimbolo sa mga kasing-kasing sa mga tao. So nay upat ka klasing ground, nay upat ka klasing kasing-kasing. Tanawa daw asa kanining upat. Katong gitugpahan sa liso sa agianan, wala katurok ang liso kay gikaon sa mga langgam, sumala sa parable. Gi-explain ni Christ from 18 to 30, gi-explain ni Christ nga katong yuta nga gianan, mautos sila ang mga tao daw nga nakadungog sa pulong sa Dios pero wala gi-apply sa ilahang kinabuhi. Oh. And inapoy liso nga nitugpa dito sa kabatuan. Ingon ang Bible nga miturok siya kadali pero wala sa nakahunat kay pagsubang sa adlaw nangalaya ang
katong bagong turok nga liso kay wala kayo kagamot iyang gamot gyud sa yuta, namatay. Og ingon ni Christ, mauto sila ang mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, ni hilak pagani daw pero wala seryosoa pag-apply sa ilang kinabuhi. Gi-apply sa makadali pero dili sincere. Napoy mga liso nga mitugpa didto sa mga sagbutan. Og ingon ang Bible, mitubo gyud ang liso. Pero pagtubo sa liso, wala kahunat kay nasangit ni sa mga sagbot nga nagtabon niya. Og ingon ni Christ, mauto sila ang mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, gi-apply silang kinabuhi, pero wala nakalahutay og nakapadayon nadala sa mga problema, nadala sa mga kabalaka og mga pagsulay sa kinabuhi. Ikaupat, nailiso na tugpa dito sa good nga ground. O yung unang Bible nga miturok ni tubo na munga og daghan kaayong pungpung sa mga bunga. Yung ini Christ, mauto ang kasing-kasing nga naminaw sa pulong sa Dios, gi-apply, mi-obey, ni padayon taliwala sa mga problema hangtod nga nahimong mabungahon ang iyahang kinabuhi. Asa kas upat ka klases kasing-kasing. Abi nimo, bisag unsaon pagtudlo sa Ginoo sa imong kinabuhi, once ang atong kasing-kasing dili andam, dili tambok, dili good ground, siguro daghag parts sa atong kasing-kasing nga kinahanglan pa siya i-fix, limpyuhan, hagbasan, siguro batuon kay atong kasing-kasing nga di gid ta usay madutlan sa mga pagbadlong sa Ginoo. O siguro atong kasing-kasing nadala batas mga problema, kawad-on. Munang ang saad sa Dios atong kinabuhi, dili powerful. Hinumdumi mo work ang promise sa Dios kung nakay enough nga faith. Pero bisan pa kung saka powerful sa word of God nga gibasa sa preacher, kung napunog pagduha-duha ang imong kasing-kasing, wa ni impact sa imong kinabuhi gyud, higalaigsoon. Munang dili powerless ang Dios, dili powerless ang word of God, ang atong kasing-kasing lang ang dili andam niini. Mao na nga kung gusto kag blooming nga Christian life, madimdim gid nimo ang blessing sa Dios. Andama imong kasing-kasing. Andama imong kasing-kasing, ang soil or ang heart nagrepresent puni sa atong character. Sa atong entire character. Ang atong entire character mauni ang kinatibuk ang qualities nga naata. Sa atong character na dinhi atong attitude, atong personality, atong behaviors. So muisgot kani tag character mauni ang kinatibuk-an nga qualities nga naa nimo. Attractive bi ang tao nga nindot og attitude. Kanang tawa bitaw nga hingamigo, hingamiga kayo, attractive biya na siya nga kinaiya. Ako, dili kay ko attractive og naong. Kay daghang ma-backslide sa kong naong. Bitaw, dili kay ko inanak daw ka-approachable og naong. Nag-ngisi-ngisi bitaw ko sa samin kaysa, nahadlok masad ko. Nikaon ko kong dali, kay basig napasmuhan ko ba? Nag-practice ko unsaon pag smile kananakay kasugat, nag-practice ko unsaon pag ngisi nga kanang dili siya ma-offend. Taud-taud na kog himo ana, nakulbaan ko sa kong kulingon, ni kaon ni kuskusina kay basig napasmuhan lang ko. So character, hinumdum ko sa among seminary life na may schoolmate, iyang ngalan si Kaibigan. Kailan mong kaibigan ba? Gitawag na mo siyang kaibigan, kay iyahang permi word, kaibigan. Tagalog man siya, pero kabalo sa mo, Bisaya gamay. Pag abot niya seminary, uy, kaibigan! Uy, migo di mo, bad. Ngayon pa lang? Yeah. Nagsolwining media sa gawa sa highway, dalamig trucks. Nay, usa ka tao, nagbit-bit o bugas. Uy, kaibigan! Ya, katupong kailan. Uy, oh, musta? Na ako nagpuyo, di asuna na. Lugas lang story ko, tanan na mag-solwining na ta. I think mga 3 minutes, 2 to 3 minutes. Sa asa mo nagkailaan to? Hindi, karon lang may nagkailaan to. Gabi nilang tabi. Abi na kong kailagid sila, nga dugay wa nagkita. Kabalo ka, kaibigan niya lahat ng tao sa mundo.
Tagalog to, brother Dondon, ha? Abi nimo, nindot biya na nga kinaiya ka ng kaibigan ni Mutanan. Character, attractive na siya. Hinumdumi, ha? Mas dali mahinumduman sa tao ang imong good character, imong maing kinaiya, kaysa imuhang mga failures. Timan eh. Ikaduha, mas dali po di hinumduman sa tao ay imong bati nga kinaiya kaysa imong mga success. Oh, powerful ang karakter. Muna nga, kung napansin nimo nga nay diligid kayo ka sulod ang blessing sa Ginoo, i-check imong soil, imong heart, imong karakter. Kanabi tong sa bonsai principle, kung ang tanong dili na kayo sa ang dahon ng yellow na, dili na kayo ka-extend iyang sanga, makita nimo nga wa na ni grow ang tanong, imo tong ibton, limpiuhan, kwaon tong mga yuta, pulihan og bag-ong tambok ng yuta. Inigpuli sa bag-ong yuta na, diha na pud mo bloom og balik ang kahoy o ang tanong. I-check imong life. Ngano ka ha nga dili kayo kasulod ang blessing sa Ginoo? Ngano ka hang walay improvement akong life? Ngano kang hinihinay na nahanaw akong mga pangandoy? Nganong daghan sa akong plans na down? Nganong di kay malipayo na akong kinabuhi? Kinahanglan ka mag-usab og yuta. Bag-uha imong attitude. Bag-uha imong karakter. Himo aning tambok na karakter aron dali makapenetrate, makasulod ang pagpanalangin sa Dios. Dili ka kausab sa imong heart, itugyan tanan sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo imong life ug tuguti nga si mo bag-o nini. Amen. Number 2. So number 1, para mahimo tang blooming, dapat natay good nga ground. Ang ground mao ato ang kasing-kasing atong karakter. Number 2, you need to cultivate the ground. Oh, dili lang taman magtanom, ato ning i-cultivate. Ang cultivate term ni siya sa mga farmers or sa mga nagapananom. Pasabot ana is patambukon ba ang palibot. Nay duha ka major parts ang pag-cultivate. Number 1, kining paglimpyo sa mga sagbot, o ikaduha, kining pagbugkal sa yuta o pag-fertilize. So, ari sa tas pagpananom, hinumdum ko before sa among uma, nami uma sa kong lolo, mananom na siya mais, inigturok na sa mga mais, sundo niya naguna. Ibtonto niyang mga sagbot nga manurok kilid sa mais. Halos taga-adlaw akong lolo, sigiguna, the more magkataas ang mga mais, magsigis ang pangguna. Importante na siya, kay ang mga sagbot, kung dili gunahan, managko mo sup-sup tos nutrients ngaon ta para dito sa mais. Now, kinahanglan siya, gunahan. Okay? Now, ang mga sagbot, nag-represent biyan sa ato ang mga sala. O kinahanglan from time to time, ginalimpiuhan, ginahagbasan natong atong kinabuhi, gikan sa mga sala. Kaya baluba mo, ang sala, number one isang babag sa paghatag sa Ginoo pabor sa atong kinabuhi. Yung usahay biya, wata ka balong, sala, di ay ni. Usahay gani, ato pang i-defend, i-justify, nga okay lang ni siya. So dapat kay balutaon sa di mga biblical nga principle nga gitudlo na sa Dios nato. Awa ang Proverbs. Proverbs 28:13. Tanawas yung Bible. He who covers his sins will not prosper. Siya nga nagatabon sa iyang sala, dili gyud daw mulambo. Gusto ba ka mulambo? Gusto ka makahatag o good na future sa imong kabataan? Ayaw tagui imong sala. Wa na pasabot imong ibutang o billboard. Ipakita, no. Imo na siyang i-confess. Ingon ng Bible, but whoever confesses and forsakes them will have mercy.
Itugyan sa Dios ang imong mga sala. I-surrender imong mga weaknesses. Babagyod sa pagpanalangin sa Dios ang mga sala sa ato ang kinabuhi. Sagbot na siya sa atong pagtubo. Munang dugay atong pag-grow sa pagkakristohanon kay nanagko, dagko pa ang sagbot kay sa ato ang kinabuhi. I-surrender imong mga wrong or sinful activities. Nabatay mga sinful activities. Imong mga wrong influence ng friends. Pamili og saktong friends. Hinihinay tuglikay ang mga friend nato nga mooy naghatag nato dili maong influence. I-surrender ang atong mga vices. Kung napatay ginagmay nga mga bisyo, itugyan nato nas Ginoo. Babag na siya sa paglihok sa Dios sa atong kinabuhi. Wrong people, wrong attitude. Wa magi perfect na attitude. Pero from time to time, atong isurrender sa Ginoo ang di mauna to nga mga kinaiya. Isurrender po ang mga butang nga wa kakabalong sala di ay. Kaya sa'y wata kabalo nga nagpapuyo tagdaghang sagbot sa atong kasing-kasing wa di takabalo nga sagbot di ay to. Check yourself. I-check atong surrounding. I-check imong Christian life. Basi na ay nakapahugaw sa imuhang pagtubo. Basi na ay naghahatag og di maong influence sa imong life. I-surrender ang imong mga weaknesses, imong sala sa Ginoo. Ikaduhang part sa pag-cultivate. Number one, moto sang pagkuha sa mga sagbot. Number two, kaning pagbugkal sa yuta. Kinahanglan bugkalon ang yuta sa tanom kay once mo kaging og mugahi na ganinang yuta, bantok na kayo. Una, maglisod og absorb ang tubig. Ikaduha, dili kasulod ang oxygen ngadto sa mga roots. Ikatulo, ang nutrients, dili na kayo mupuyo sa kaging nga yuta. So ginahimo sa mga farmer ginabugkal, ginabutangan og fertilizer. Now, ang reason usahay nga nung dili maabsorb nato ang teaching sa Ginoo sa tong life, bantok na kayo ang atong kasing-kasing. Now, kinahanglan ka maging honest sa imong kagulingon. Check imong kasing-kasing. Humok ba tag kasing-kasing? Ingon ang Ginoo kang Pharaoh sa Egypt, pagawsa kong katawhan aron makaserve sila nakos kamingawan. Ingon ang Bible, gahi kay kasing-kasing si Pharaoh. Wa niya pagawsa ang Israelite bisan klaro na kayo nga dunay gyud Dios nga naglihok. Yung sahay tungod sa kagahi sa atong kasing-kasing, magsigi tag ingon, okay ra lagi ni Lord pero kabalota nga sala gyud ni. Di lagi ko Lord pero kabalota mo to'y sakto unta nga i-apply. Magsigi tag ingon, unya na pero kabalota nga mo gitoy right time. Once gahi atong kasing-kasing, di gyud ka penetrate ang tanang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kabalo mo si ginabuhi at buhat sa Dios. Gusto sa Ginoo mapenetrate niya ang iyang plano sa atong life. O muni pinakalisod kayo dawaton. Once bungkagon na sa Ginoo ang ato ang kasing-kasing. Naay mga time na kinahanglan bungkalon sa Ginoo atong heart. Bungkagon niya ang mga kaging ug bantok na kay nato nga mga pagbati, kinaiya, character, manhid nato nga mga konsensya. Gabalo ka unsa na pagbungkag sa Dios? Padad-an tanyag kalit ug bug-at nga mga problema. Sa problema diha ta ginapahumok biya sa Dios. Masay gahi kita ah, sakto lagi ni awa kong life, nindot kayo. Pero once na kay problema ang kalit, Lord, pasaylo agid ko, wa ko kabantay. So ang intention di ay sa mga sudden storms, kalit nga pag hatag sa mga problema sa atong kinabuhi para dugmukon gyud ka higala igsuon. Si Jacob, sadeng nakigwrestling si Jacob sa Dios, pinagi sa imahe sa usa ka anghel. Di gid niya buyan ang Dios. I-prove gyud Jacob nga sakto siya.
Nisigimo sa Dios, gibalian siya sa Dios, iyang dapi-dapi. Sadyang gibali sa Dios ang bukog sa iyang dapi-dapi, natagak si Jacob, mihilak ug nangayog pasaylo sa Dios. Usahay biya kinahanglan ta balian. Kinahanglan buakon ang atong kasing-kasing aron makarealize ta nga di tumao nga prinsipyo imong gisunod. Di tumao nga mga friends, di tumao nga mga relationship, di tumao nga mga principles, di tumao nga attitude, di tumao nga beliefs sa imong life, di tumao nga tuo-tuo sa una. Kinahanglan tabung kagon sa ginudya aron i-plaster imong kinabuhi sa insaktong direksyon. O the more ka mayon di lagi ko Lord, the more gyud ka mabungkag higalay igsuon. Painful. Once ang Ginoo nay mudugmok sa atong gahi kayo nga mga prinsipyo. Tanan nagdepende sa atong kasing-kasing Proverbs 4:23. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Ang pingi daw imong kasing-kasing na diha tanan nagtuyok, tanan naa sa atong heart. Ang heart mo'y pinaka-center sa atong life. It talks about our spiritual heart. Ang heart mo'y pinaka-sentro. So once atong heart dili siya tambok para sa Dios, dili siya humok para sa Dios, muapekto gini sa tanang bahin sa atong kinabuhi. So if naay mga problemang nangabot karon sa imong kinabuhi, i-check imong heart, gipahumok na sa Ginoo. Amen. Og once humok atong kasing-kasing para sa Dios, dali na tatudluan, dali na tatagag instruction, dali na to makita ang plano sa Dios, og dali sa Ginoo palambuon ang atong kinabuhi. Number three, para mahimong blooming ang usa ka kinabuhi sa tao, you need to be exposed under the sun. Sa prinsipyos pagpananom, dili lang kinahanglan og nindot nga yuta, dili lang kinahanglan gina-fertilize ang yuta. Importante po ang tanom, mabutang sa ilawom sa init sa adlaw. Balik tagamay sa science, photosynthesis. Muna yung proseso nga ang tanom nag-generate siya kagulingon niyang food. Dakog tabang ang init sa adlaw nga ang tanom makaproduce og kagulingon niyang food. Now, gahapon, akong gipangtriman ang mga kahoy sa balay kay naay mga tanom na ko dito nga nalandungan na siya. Once ang tanom manggod malandungan na sa di na sa maigo gid sa init, mabantayan nimo yung dahon, dili kay green. Oh. Dili kay blooming ang kahoy nga maigo ilawom sa kahoy. Pero once na nailawom sa adlaw, kana kung gibisbisan ha? Kaya kung ibutang nung nag-adlaw, way bisbis, kaging panas inyong pastor. So ang tanom nga tambok og yuta ginabisbisan na ilawom sa adlaw, blooming kay na gyud nga tanom. Ang sun kanunay ni nagsimbolo og light. Ug ang light kanunay ni nagsimbolo og direction or guide. Munang first of all, ang word of God mao ni kahayag sa atong dalan. Kinahanglan imong life ma-expose ka sa Word of God, sa Bible. Dili gid may mong blooming imong Christian life kung dili ka ma-expose sa pulong sa Dios. Ang Bible, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang pulong sa Dios ingon ni David, mao ni hayag sa akong dalan. Moni hayag sa unahan pa nga dalan, sa lapad nga dalan. So ang pulong din sa Dios moni guidance sa atong kinabuhi. Moni guide sa atong life, moni ugma sa ato ang kabataan. Kinahanglan imong life ma-expose din eh, asa yung Bible.
isa daw yung mga Bible dabi. Tablet, cellphone. Blooming ang tao biya Kristohanon nga nagabit-bit og Bible. Hinumdum ko before. Sa panahon nga Red Horse pa akong ginabit-bit. Red Horse, sigarilyo, daghan kay kong friends. As in, no? Sa college, sa mong silingan. Pero sa time nga Bible na kong gikuptan, gamay na kay kong friend. Hmm? The more ka magka-out sa kalibutan, the more ka magka-blooming sa Dios. No, the more ka magka-out sa Dios, the more ka magka-blooming sa kalibutan, worldly na siya nga life. Ako naka-witness kong mga tao before ilang ginukuptan droga. Pero karon Bible na. Na ako'y mga kaila ilang ginukuptan before manok pang sabong. Mahay kay mo hayop, hapid-hapid. Mahay kay mo patuhak-tuhak. Pero karon gospel tracks na, microphone, nagawali na sa kalsada. Na ako'y mga friends before nga 45 kalibre ang ginakuptan. No? Oh. Karon nanas Ginoo, 66 caliber na ang gikuptan. Kabalo mo ng 66 caliber? Atong 66 books nga Bible. Muni atong armas. Now, dapat atong life na-expose kita sa Word of God. Ay lang nagbit-bita every Sunday imong Bible. Pakliya gid na. Abliha o i-apply na sa imong kinabuhi. Inumdum ko before sa youth camp. Isa sa mga binuang namo. Kami lang to ha. Last night gani. Ngit-ngit man agad. Gamay ra magsuga. Kanang human ang program, pambutangan na mag-uling ang mga naong scampers. Labi na itong mga tulog. Kay usually last night, di mga tulog, mag-storya. Katong mga tulog, pambutangan na mag-uling ang naong. Kaya ito, mga lubot sa kaliro ang gamiton. Yan ito, liulingo, no? Wala na may masuko. Piliyo na po ito na mong di masuko kayo. Yan, o ba, nagdula dito, kupot-kupot rin, uling na rin. Lingaw kay sila ng kagabion, pagkabuntag. Sa daang musubang ng adlaw, nanay kahayag, makita na nila ang tinuod nga hugaw sa ilang naong. Ang light mo expose sa imong sin. The more ka magsigig basa sa pulong sa Dios, the more niyo makita ang imuhang sala. Oh. Muna nga ayaw katingala, once magsigi na kagbasa o paminaw sa pulong sa Dios, daghan na kagmakita ang mga dili maos sa imong life. Tungod kay gipakita na sa Ginoo ang imong kinabuhi, makita na mo di din imaw akong principle. Hala, di din imao nga butang akong ginabuhi. Di din imao nga desisyon. Di din imao nga pagtuo nako sa una. The more kasigbasa sa pulong sa Ginoo, the more ka malimpyuhan kay makita nimo ang mga sagbot o mga hugaw sa imong spiritual life. More importante, ma-expose ka sa Word of God. O ang light, wa lang ni nagsimbolo po, nag-represent sa Bible, nag-represent po ni kay Jesus Christ. He is the light of our soul. Ingon ng John chapter 1, verse 4 to verse 5. Ingon din ni, in Him, moni si Christ, in Him was life, and the life was the light of men. Si Christ ang kahayag sa tao, and the light shines in darkness, and the darkness did not comprehend it. Si Christ ang kahayag sa atong ngit-ngit kayo nga kalibutan. Blooming ang kinabuhi sa tao once na nay Kristo sa imong kinabuhi. Amen? Kay balo ba mo nga ang pagka-Kristohanon makagwapo? Hoy, mga boys. Amen. Samantani. Usbon ako ang mga boys, ha? Ang pagka-Kristohanon makapagwapo. Amen. Hmm. Proud kita na. Girls, minaw mo girls, ha? Ang pagka-Kristohanon makapagwapa. Hmm. Tagaan palagi ko. Abi nimo, once si Jesus Christ na nasimong life, baguhon kaniya.
hinumdum nung ko sa isa ka preacher, isa ka pastor nga amigo nako. Sa time nga pa sa Ginoo, gitawag sa taong grasa. Nabagoy blooming nga taong grasa. Naa sa Des Colon, iha nang headquarter ang Colon. Snatcher, rugby boy, punog earrings ang dalunggan. Hingos din ni hingos dito na pag-isabu. Tanang binuang Des Colon, iyan ang teritoryo. Wapasas Ginoo. Hugaw kignaw, matulog lang sa dalan. Pero karon praise the Lord, na himong pastor. Gwapo na kayo mag-Amerikana. Gwapo na kayo mag-kurbata. Nindot na kitanaon mo buhi og pulong nga gikan sa Bible. Makapagwapo ang pagkakristohanon. Amen? Amen. Bitaw higalig soon. Once ang tinod nga kahayag na nas imong life, mabag-o, makita gid imong beauty. Kana bitaw sa photography, kana mga cameraman, once mo take silag picture, naginay light. Naginay light. Kay once walay light, dili kayo clear or say murag pixelated ang picture. Pero inig flash gani, ibantay mo na i-flash nga sakit kis mata. Kana sa nga flash, kinahangla na si aron ay nindot nga quality ang picture. So once ma-expose imong life diha kay Jesus Christ, once si Christ na nasa imong life, musugod yud kag bloom. Hinihinay yud kamo bloom. Kana bito mga gathering sa mga unbelievers, dili man tanang gathering sa. Pero once ang mga unbelievers gani, magtigom-tigom, adi ginamawa ng inom, nanabi ako sa una, di ginamawa ng mga binuang ng mga storya, yung mga hubog na mag-iyahay ragsumbagay. Ngayon kung magsumbagay, silo alam ko brad ha, kaya na hubog ko ganiha. Pero abin mo ang gathering sa mga tinuod ng Kristohanon, walay inom. Kung na'y juice, na'y coke, maglamog butong. Lahi ang gathering sa mga unbelievers, sa mga Christians. Once Kristohanon ganing gathering, pwede ka mag-enjoy bisag walay makahubog. Pwede ka mag-enjoy bisag walay mga binuang ng mga storya. Makapalig-on o relasyon. Pero ang gathering sa mga unbelievers nga binuang, makakubag relasyon. Mag-inawayay. Masay na pa'y chismis. So na'y kalahian ang life nga nanakas Ginoo. Once nanakas Ginoo, mausab na gyud ang imong panginabuhi o ang imong kinabuhi. Di man gyud perfect ang atong life, pero once nana si Kristo sa imong kinabuhi, dapat nga dunagi kalahian imong kinabuhi ngadto sa uban. Tanawang promise din he ni Christ o sa Dios. Psalms 37:4. Delight yourself also in the Lord. Delight. Dapat mahimong kalipay-lipay imong kinabuhi. Blooming imong life at atubangan sa Dios. Unsay result? And He shall give you the desires of your heart. Once blooming imong Christian life, once nagapadayon kag tubo, taliwala sa problema, once nagapadayon kag kumit diya sa Ginoo likod sa mga pagsulay, ingon ng Dios, ihatag niya ang tinguha sa imuhang kasing-kasing. Nakay tinguha karon si imong kasing-kasing. Naitaw nga gusto nimo ma-reconcile sa imong life. Naisa ka trabaho nga gina-pray nimo dugay na. Nag-pray ka nga one day maayo ka sa imong seryosong balatian. Nag-desire ka one day imong family ma-restore. Daghan kag desire sa imong heart. Ang kondisyon sa Ginoo, lipaya siya sa imuhang kinabuhi. Himuang progressive imong life. Grow. Unsa nga status ka karon, asa ka giplastar sa Ginoo, dili na excuse nga dili ka mo grow. Dapat ka mo grow. Dapat mo bloom imong Christian life. Dapat mo padayon ka unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Magsugod na tanan sa imong choice. Unsay desisyon nimo karon? Gusto kag kinabuhi sa ngit-ngit? Gusto kag kinabuhi nga walay bunga? Gusto kag kinabuhi nga walay kalipay? Gusto kag kinabuhi nga laay?
ayaw gihimog desisyon. Pero ang gusto kag tinuod nga paglihok sa Ginoo sa imong life, buhig desisyon nining orasa. Lord, akong isurrender akong life diha nimo. Gusto ko, Lord, mabalik Ginoo ang tinuod nga meaning sa akong kinabuhi. Gusto ko, Lord, mausab akong heart. Gusto ko, Lord, malimpiyuhan ko sa akong sala. Gusto ko ma-expose ko diha sa imong mga pulong ug magkinabuhi diha para nimo. Ug ang Ginoo mo'y mulihok sa imong kinabuhi sa wala nimo gi-expect. Manindog ta palihog atong kantahon, atong closing song. Likod nining tanan, nasayod ko nga ang Dios faithful gihapon sa atong life. Ang Dios usa ka maayo nga Dios, wa say gitinguha nga pagguba sa imong kinabuhi. Di niya gustong gubaon ang imong life, gusto niya nga mo improve ka. So let us sing atong i-declare ang greatness sa atong ang buhi nga Dios.